within this Jubilee year, marag maingon ta ba, it's doubly meaningful kay sud man siya sa Jubilee year. Diba ang Jubilee year is every 25 years. So mauna na mapasalamaton to sa Ginoo nga naka-apil pa ta pagsaulog sa kinatubukan sa simbahan sa another Jubilee year. O karong nga tuiga mo nang gitawag nato og year of hope, and we are it's a pilgrims in a journey, or pilgrims of hope. Ug ang kinatibukan sa simbahan pod pinanguluhan sa tuang Santo Papa Pope Francis, nagpahinumdum kanato sa nilaing aspeto sa simbahan. Lain-lain nga mga kabahin sa simbahan, diin ang pagtuo didto isangyaw. No, sa atong pagabinunyagan, magsangyaw to sa pagtuo didto. Og dili na mingon nga nagsangyaw, kundi gisaksihan gayod, gipuy-an gayod. Mo kung kabantay mo sa atoang mismo dinhi sa atong Archdiocese of Cebu, lain nga bahin aron paghatag og bili sa lain nga aspeto sa simbahan. Kung ato lang langkubon sa dinagko nga mga bahin sa aspeto sa diha sa Katilingban, ang major good nga mga divisions ato lang siguro ganing mabahin sa upat. Una, na aspeto sa tong Katilingban nga maingon ta politics. Unsa may political, dili lang na ang mayor, ang gobernador, ang presidente. Political is the sense of hierarchy, the sense of power. Nga dunay authority nga at play sa Katilingban. Di ba? Kanang power, kanang authority, bisag asa naa. Nga nabitong adunay tingog nga mas madungog. O adunay mando nga mas tumanon. Or adunay kagustuhan nga nag-una nga ato ang sundon. Bisag asa kang bahina sa Katilingban, there is politics. Magsugod sa banay, sa pamilya naa. Naanadaan ang politika sa pamilya. Di ba, usahay mo ana ang anak, ma, kanang mananghid ko, mukuyog ko sa kong classmate, na may adtuon karong Domingo, na may activity sa klase, nya karong Domingo, para sa mong project. Mingon ang mama, okay ra nako, pananghid sa imong papa, kung musugot ba? Kung musugot siya, okay ra. Sa ato pa, mismo sa banay sa pamilya, na politika. There is politics. There is a voice nga heard nga mas naguna, mas masunod, o mas paminahon. So, bisan asa ka sa Katilingban na ay politics. So, muna ang unang abahin. Kaduha nga bahin sa Katilingban nga para nato major division or sphere sa Katilingban na gitawag og cultural. Culture. Unsa may culture? The sense of value and meaning. Art is one. Di ba? Nga di ba ang art is their sense of value and meaning? Tanawag yun ninyo ang piece of art nga naasud sa inyong simbahan. It's not just mix of colors. It's a presentation of value and meaning. It's about the faith sa itong pagpadayag sa pagtuo. So, mauna ang usa ka bahin sa Katilingban, the sense of value and meaning. Na usa ka pundok nga what is valuable sa iyaha ang iyang pagtuo. Usa ka pundok nagtuo sa usa ka Dios sa tulo ka personas. Ang lain na pod nga pundok, lain pod ilahang pagpadayag what is valuable sa ilaha. So kanang sense of value and meaning, it's everywhere. It's everywhere. Naiuban nga mao ni iyahang i-appreciate, mao ni valuable sa iyaha, ang pikas dili. So kanang sense of value and meaning naa sa Katilingban. Naa sa Katilingban. So muna sa gitawag og culture. Di ba? Lain man tag sense of culture. Bisan gani sa atoa sa Cebu, ang taga-south na ay iyahang kagulihong culture, ang north, ang far north, ang Bantayan Island, na po siya iyaha. Sa sinultihan pa lang, sa pulong pa lang nga gamiton, sa tuno pa lang, magkalahi-lahi naman gani. Samot na sa mga practices, the sense of value and meaning. Na-assign man ko Bantayan Island kadiyot, dili pari, seminarista pa ko. Unya, dito ko sa Santa Fe, kaya naman ni exposure sa mga seminarista. Ingko lahi sa sila diri magkasal. Ang ilang kasal, ingko grabe, ang ilang kasal, ang selebrasyon sa kasal, tulo man kaadlaw. No? Before, during, and after. Nya dako kayo nga kasaulugan, anang naagi ka ng, muradyo ka ng
na sound system, disco ba? Before, during, and after. Naaba ka na din sa Minglanilla. Ako di mangko taga city, taga south mangko, wa na sa mua, kay kadako or bagasto, no? Apan, that's how they celebrate. That's the sense of value and meaning to them. Mao na siya culture. Mao na culture. So, usa na kabahin, politics, culture, the sense of value and meaning. Ang ilain nga bahin sa katilingban is social relationship. Social. Whether you like it or not, we are a network of relationship na ay banag asawa, na ay ginikanan og anak. Ari ka sa eskwelahan, na ay professors, teachers, na ay students. So we are a network of relationship. Why usa ka tawo nga stand alone nga wala siya mo relate? So we are a network of relationship. So mao na siya ang usa ka bahin nga naatay lain-lain nga koneksyon sa usa-usa. So mao na ang tulo. So politika, politics, culture, social, the sense of network of relationship. O kani karong ato ang usa sa kagipamalandungan diri sa atong parokya for the Jubilee year, kani karong ako ang gipaambit is may tungod sa usa ka bahin sa katilingban kanang gitawag og economics. Nga diin dili puta makalihay. Either you are a buyer or a seller. Nara gid nang duha. Ikaw ang mopalit or ikaw ang namaligya. Ikaw ang namaligya, ikaw ang tindahan, or ikaw ang customer. Nabagoy lihay, ana? No. Sa society, either you are the buyer or you are the seller. Ha? Bisag asa pang dapita. Asa pang dapita, muadto kita sa merkado. Bisag asa pang dapita, mangumpra kita. So, usaday kabahin sa simbahan na siyang gitawag og economics. Og daghan na siya arms. It could be the business people, it could be the bank, ang bangko, it could be those into small or big businesses, it could be the corporations. Daghan na siya nga bahin. Mao na nga atong kasaulugan sa simbahan, nagpunting anak karon nagpahinumdom nga kita dai sa simbahan sa atong pagpadayag sa pagtuo, ato ni siyang isangya og puy-an diha sa politics, diha sa atong pagkamatuhoon, diha sa atong culture, the sense of value and meaning, ang atong pagtuo, atong isangya og puy-an diha sa atong social relationship, sa imuhang pakigrelasyon sa usag-usa, og atong puy-an ang atoang standard, og atong witnessing, ang atong evangelization diha sa atong economics, sa imong pagpamaligya, sa imong pagpalit, sa imong pagnegosyo, atong paningkamutan nga imong puy-an ang imong pagkakristyano, nga dili ka tikasan, nga dili ka mamintaha. Kung mo ginansya man, dili pod sobra nga pagginansya nga nanuot na ka sa uban. Kung mo patong man sa imong interes, dili pod nga imbis nagtabang, nagtuok na hinuon. Mao ang atong pagkakristyano, na? Mao ang ato ang pagkasimbahan, naa sa portion, naa sa sphere sa economics. Tanaw na to na siya, og importante na kayo. So niya nang maong sphere, kung unsa man ka banker ka, businessman ka, unsa pa man, na maligya ka, simple lang nga paghulagway, nga dad-o na to atong pagtuo diha. Atong tanawon ang simbahan. Kining simbahan, physical church. Kining simbahan nga naa kita. Atong mahimo nga mas dali manggod kung mahikap, makita nga paghulagway. So atong gamiton ang simbahan diha sa imong pagsud sa pamalandong sa kinabuhi sa pagkasimbahan diha sa maong sphere of economics. Ang simbahan. Una, sa usa ka simbahan, sa structure sa simbahan, kaning physical church, na itulo ka butang. Architecturally, na itulo ka butang nga naa sud sa simbahan. Simbahan, physical church. Una, verticality. Verticality. Sa simbahan, iksud nimo sa simbahan, bisan sa gawas pa lang, vertical. You are made to look up. Sa simbahan di ay patanawon ka sa taas. Mga bitaw na yung mga simbahan, old churches, kabantay mo sa old churches, na yung mga painting na sa ceiling. Tanawa sa pardo,
sa Sibunga, sa Karkar, ato ka sa north, sa Danau, far south, Dalaget, Basilica, Santo Niño, Cathedral, you're made to look up when you enter the church. Verticality. It's a reminder that there is more to the reality beside you or in front of you. Kita sa simbahan, sa mata, sa pagtuo, we are made to look up. Unta nining karong atong pamalandong niyang gitawag nato sa ato ang pagkakabahin sa economic sa katilingban o kaning pagsud nato karon sa Kwaresma, ikatulong Domingo, mapainumduman unta niyana, we are made to look up. Kaning atong mga patulumanon sa Kwaresma, hinaot ang ato ang pagtanaw dili lang sa kilid nato kundi sa ibabaw nato. That we desire heaven. We look up to heaven. Mao na ato nang painumdum kay usahay ako 29 ka tuig pagkapari. Classmate mi ni Father Roy Bukag, no? Kami Pastor Roy classmate, no? Unya sa akong kabanti ka tuig pagkapari, ako kaning panahon sa Kwaresma, naagi dahang pangutana may tungod sa pagkaon. Pader pwede mo kaog itlog kung Biyernes Santo. Grabe sab. Sa dahang pangutana, itlog ra gyud. So atong lalisan ko ng itlog karni ba og dili, ingana di ay? No? There is more to the Lenten season than just what to eat and not to eat. Nagbisa ko first Friday, giingnan ko sa usa ka tao pader, nakakaon jud og karni ganihang buntag. Nakasako ana siya. Insa pader, unsaon ako pagbakwi, nakakaon naman ko karni. Akong tubag ingon ko, usara gyud imong sayop. Unsa man pader, wa ka nang hatag, no? So iya kong giingnan, ay pader, dadan ti kas kumbinto. Ha? Unsa man taon ni atong panahon sa Kwaresma, may atong worry, no? Pwede ba makaog karne dili? Sakto man pud na. Apan palaw mi oy. Kay usahay mas naguol pa ta sa humba ug sa adobo nga atong gikaon. Wa gid ta naguol o nabalakas atong mga sa nga nawori ta kay nagkakaon tag karne unya wa gid ta nawori nga nagpabilin ta sa atong pagkabakako, nagpakabilin ta sa atong pagkatikasan, nagpabilin ta sa atong pag-uban pa, no? Unya naguol ka kay nagkakaon kag karne. Maka-imagine ka nga naimpyerno ka tungod las humba, kaway dungog, no? Pwede di ay? Nganong naimpyerno man ni tungod sa humba nga gikaon sa Biyernes Santo? Di siya siguro ingana, oy. Lenten season, there is more to what to eat and not to eat. So ato tang palauman ha. Look up to heaven. The desire to get to heaven. No, naamata sa ikatulong semana sa Kwaresma, ay hinaot unta nga ni guman aning Kwaresma, musod ta sa Semana Santa, Huwebes Santo, Biyernes Santo, ni guman ng taon ini, hinaot nga ang imong gipanghambog nga nakaampo ka, nakakumpisal ka, nakabisita iglesia ka. Ayaw nga ang imong yung ipanghambog unya unsa kalami sa imong biko ug imong binignit. Nga maura gyud mainumduman, biko ug binignit sa Semana Santa. Ingana ra gyud? Palawman siguro nato eh. Look up to heaven. Another, inside the church, there is not just verticality. There is iconography. There are icons, images. But what are images? Images point to a greater reality. Kung naay mga images, dili na sila ang Ginoo. There is a message nga nagdala nato sa mas makahulugan pa. No? Na ang cross, it tells us of salvation. God loves us so much. God saves us through love, to the point of the cross. So daghan kay tag iconography sa simbahan, apan ang mga nagpahipi nga kahulugan, usahay wa nato pamalandugi ug wa nato tugkara. Mao na nga naputol kay naratas icons. Mura ratang nag-appreciate og piece of art. But there is more to it. Iconography points to a greater reality. This points to Jesus on the cross. But this is not Jesus. Muna ka na usahay sa wayon ta nga natay usanta ka ng idolatrous. Natay idolatry. Nga naman, may pagkatinuod sa hay kay narata kutob sa image. We cannot transcend and go beyond sa image. Nya kita murason ra ba gid ta? Tanawon sa siguro nato kay may pagkatinuod ra ba?
Ako na-assign ko sa katedral, 4 ka tuig. Unya, kaning panahon sa Semana Santa, ambot nakasaway ba wag ato sa katedral anang Biyernes Santo. Daghang ay tao. Gubot kaayo. Mag-atang atong inig. Katubit ang cross niya. Mutung ay itong inig alas 3. Niya ipanaog man na. Hindi mo panaog na. Mao man na siyang imahin iprosesyon. Hindi mag-prosesyon na. Mao po na ang Santo Entierro nga mohigda kay pahawkan. Sa 4 ka tuig na ko sa katedral, pagbag-o pa lang ko, unang tuig na kaingon ko, ngano maning Santo Entierro aning katedral, nangapudpud maning mga tudlo, mga kumagko sa Santo Entierro. Nya magtanaw ko, ngano maning buhok sa Santo Entierro, nang larag man. No? Mo hairful po day ang Santo Entierro. No? So usa ka Biyernes Santo, gi-assign ko ni Monsieur Boy Alis na, Father Joe, ikaw mo'y bantay anang sa Biyernes Santo. Ug tuod man, nakaobserbar ko. Ingko amao dahil ning nangapudpud ning kumagko aning Santo Entierro. Kaya kining mga tao nga manghawk aning Santo Entierro, di man mo hawk. Inig-abot dito sa tiilan, pagtugag ni hawk sa tiil, sobra pa. Kaya di man hagkan lang, kitkitan man. No? Basig inyo sa nang gibuhat. Tanawa ko na inyong Santo Entierro, reverend, tanawa ko niya. Kaya basig na nga pudpud na ng tudlo, ana. Kaya ang mga tao, di mo hawk, mo kit-kit yun. Grabe. Nag-abot dito sa kamot, to anasad. Kit-kita nasad. Inig-abot diris buhok, laruton ang buhok. Unsaon man na ninyo? Sa ato pa, mauning ato mga Santo Entierro, nga pudpud, nga larag ang buhok. Ang mahal nga birhen in taon, kaluoy sa mahal nga birhen Maria. Ngano? Unya karon mga masuko ta kay dili wala tay idolatry. Usahay naa. Mauwaw ta. Na? Mo na nga di man ta ingon nga kuan, mutubo ta mo lambo. Nindot man ang atimailan. Nindot nang atimailhan kay nihangop gid ta ba sa imahin. Apan anong palawman? Atong palawman, mutubo ta, mulambo ta, dili ta diha kutob. So una, verticality. Kaduha, iconography. Katapusan, permanence. Inside the church, there is always permanence. Kanang maong lamisa, altar, dili na pwede nga ibut-ibuton. Kay mingon ang mga pare, dada sa tong lamisa diri kay mo na tong buffet table, kay natay bisita, dili. This is permanent. Kaning maong lectern, this is permanent. Dili ni pwedeng ibton kay naay program somewhere else. No, this is permanent. So, inside the church, naay sense of verticality, ikaduha, naay sense of iconography, images, pointing to a greater reality, last, permanence. Nganong naay permanent? Unsa may kahulugan sa permanence? Forever. Eternity. Mao bitaw nga permanent. It is eternal. It is forever. Mao na siyang naana sa simbahan. Kay we believe in forever. We believe in eternity. Na? So, unsa man ang forever is not a concept. Kay si Kristo, sa diha bitang naglahan siya sa cross, na iduha kakawatan sa iyang wala og tuo. Ang kawatan sa pikas, niingon, kung anak ka sa Dios, kanaog diha og luwas sa ang imong kagalingon. Apan ang ikaduha mo niingon, Jesus, dad ako sa paraiso, uban kanimo. Og si Kristo niingon sa maong kawatan, karon dayon, uban ka sa paraiso kanako. Jesus, please bring me to paradise with you. Jesus said, today you will be with me in paradise. My friends, in paradise, there is a semblance of how we experience time in the here and now. As we experience time now, we have yesterday, today, and tomorrow. But pag ingon ni Kristo, today, you will be with me in paradise. In paradise, my friends, there is such as today. In a state of forever, there is no sense talking about yesterday and tomorrow. No sense. Only one remains. Today. Now. Mao nga maigsoon.
inside the church, there is a sense of permanence. Aron mapahinumduman unta ta the value of today. Because your today, your now, is your foretaste of what forever is. You want to have a foretaste of what forever is. You want to have a foretaste of what infinity is. Live your today. Usahay ang atong past, nakakuba sa atong today. Atong mga pagdumot, kalagot, kasuko sa nang labay, usahay nakakuba sa atong karon. Usahay pod ang atong nasubraan sa plano sa umaabot, nakaguba pod sa karon. Mauna nga, inside the church, there is a sense of forever. Permanent lectern, permanent altar to tell us of infinity. And how is it to live? How is it to preach and practice? Live your today. Karon. Puyi ang karon. Sa itong pagpadayon nga Santos Kamisa, nini ikatulong nga Domingo sa Korisma, sa ako nang gikaingon, gitagaan tag pahinumdom sa pagpamalandong sa nalaing aspeto sa katilingban. O karon nga Domingo din sa parokya, diha sa ato ang ekonomiya, sa ato ang merkado. So dadon nato didto, o ang dadon nato nga atong imahin, ang ato mismong simbahan, aron dali hinumduman. Inside the church, there is a sense of verticality. Look up to heaven. There is a sense of iconography. There is a reality beyond the image. And there is the sense of permanence. We desire, we wish to get to heaven.